Paul, kadali lang. Dili na ko dyan. Dili na ko. Unsa may mong gikuan day, Paul, nganong imo akong buwagan. Dili ni mo deserve ang akong kagwapa dyan. Dili ni mo deserve nga ang kunon ang akong pagkababae. Dili pa ko deserve. I love you. I love you, Paul. I'll give you everything. Pero nga nung imo man ang gibuhat sa ako, Paul, dyan dugay na nagantos dyan. Paul, ay paginana ako. Dyan dugay na ako nagantos nga. Ihatag na ako sa imo. Ay paginana. Pero wala dyan, wala. Wala yun. Paul, don't do this to me. Like this. Don't do this to me. Gihatag na ko ang tanan sa imo, Paul. Unsa pa may angay na akong ipakita para sa imo. Gikuha na nimo ang tanan. Gigamit ko nimo. Imong gigamit akong lawas, Paul. Kulang pa ba? Kulang pa ba? Dili na mo akong ipangita. Dili na mo akong ipangita sa imo dyan. Ang akong ipangita dyan, ang imong kaugalingon. Ikaw mismo akong ipangita. Ihatag na ko ang tanan. Wala dyan. Wala ni mo nahatag ang tanan. Wala ni mo nahatag ang tanan para sa kuha dyan. Nakaingon lang ka. Nakaingon lang ka nga imong gihatag ang tanan. Pero you're not deserve. Dili ni mo deserving. Dili mo deserve nga imo kung maangkon dyan. Dili ni mo deserve. Kung sakit kayo kung bati karon. Sukat karon ay napagpanganawag sa kuha, ay napag-text, ay napagtawagag honey. Ha? Wala dyan. Wala. Ang maayo karon dyan, magbuwag ta. Buwag, inana lang kadali. Inana lang kadali, buwag na dayon. I hate you dyan. I hate you. Leave me alone. Leave me alone dyan. Leave me alone. Talagang wala ka na. At kung bukas